Disclaimer lang mga higala og mga suking tigtan-aw ni atong mga video nga pasiaw. Kining akong gipakita karon kaninyo nga video salamat pasiaw. Kung kamo sensitibo, pwede dili mo motanaw. Kini alang sa paghalad sa mga mitaliwan na nga mga mahal sa kinabuhi. Palihog lang ayon tong kunyog kalaga joke ring ako. Niara tabi ang paaso aron inyong mahibaw-an nga ni ana kung halad nga bingka panit na lang kay naunhan na mo subang kalag. Doon na pa'y saging nga lata-lata na at least naabutan ng kalag-kalag wa ni madunot dayon. Ug kinsa man kato nangitag tigulan ni aran tigulan ninyo ay mo pag-demand og kanang dahon sa lumboy kay wa diri lumboy langka mo'y available ha. Ayaw po po pag-demand og kanin ang sigarilyo kay makasira na sa baga, makadaot na ninyo. Kung nangita mo syuktong og kanang tuba, ayaw siya mo tagpangitain daw na anak kay makahubog na basig di na makabalik sa inyong balikan. Kung kamo gusto na makaon og mga binignit o kanang mga puto, suman o uban pa, nato na lang mo intawon sa among silingan kay tuwa sila dagang handa. Nag-spaghetti pa sila nagbukusalan pa og uban pa. Wow! Basta ay mo kalimot og panghunaw antes mo makaon, na atay bumban ay tubig oh.